Pabilinta sa pagtindog mga igsoon dinhi sa mga sulat ni Paul kang Titus. Titus chapter 3 magsugod ta sa 5 hangtod sa 8. 3:5 to 8. Mao ni ang mga pulo nga atong mabasa. Mao ni atong mabasa. Kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Kanato iyang gibubo nga madagayaon gayod, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas, aron kita mamatarong pinaagi sa iyang grasya o mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon sumala sa ginalauman. Ang maong pulong kasaligan o buot ko nga sa makusganon gayod panghimatud-an mo kining mga butanga, aron na ang mga nagatuo sa Dios magaatiman sa pagkugi sa mga maayong pamuhat. Kining mga butanga maayo o kapuslan sa mga tao. Palakpakan nato ang pagbasa sa mga pulong sa Diyos. Balaan o gamhanan nga mo nga Diyos, salamat Lord, nining adlaw sa kagawasan no usab sa mga katawhan sa pagmamati sa mga pulong Ginoo. Gibasa mo mga pulong sa among taliwala o Diyos, kay nasayod mi Lord, nga ikaw adunay pinadayag ni mga adlaw alang kanamo Ginoo. Nasayod mi Lord nga ang imong giya alang kanamo Lord nagapadayon Lord. Busa ang imong pulong nagtudlo kanamo ni mga adlaw Ginoo. Gamitay mong ubos ka lagad ni mga adlaw sa pagdala sa imong mga pulong Lord nga mo'y kalipay sa imong mga kala Ginoo. Hatagi kami igdulong Ginoo nga maaptikon sa pagpamati sa imong mga pulong. Ug hatagi kami kasing-kasing nga masugtanon sa pagtuman sa imong mga kahubuton. Kay nasayod kami Lord nga sa among kahubuton Ginoo dili kami takos. Apan kanimo kami nagalawom o Dios kang imong kaluoy. Padayon nga makiguban kanamo Lord sa among pagkinabuhi ning kalibutana. Salamat kay Lord sa imong mga pulong ni mga adlaw. Himong takos ang matagusa sa pagdawat niini ug ipatagamtam kanamo Lord ang langit mong kalipay alang sa imong mga kala Ginoo. Kamita ang imong ubos nga alagad Lord. Salamat kay Ginoo sa tanan nga imong pagabuhaton sa among taliwala. Sa imong ngalan Ginoong Hesus among gisalig gipasalamatan ang tanan. Amen. Palakpakan ng Diyos. Give God the glory. Glory to your name, Lord. Glory to your name. Kalingkod kitang mga son. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Thank you, Lord. Sa mga pulong nga atong gibasa aning adlaw, sulat ni Paul nga to kang Titus, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost, which He shed on us abundantly through Jesus Christ our Savior, that being justified by His grace, we should be made heirs according to the hope of eternal life. This is a faithful saying, and these things I will that thou affirm constantly, that they which have believed in God might be careful to maintain good works. These things are good and profitable unto men. Ani nga mga verse, mga igsoon, magadala ko usa ka mensahe nga sa makadaghan kita nakadungog aron kita pahinumduman. Heirs according to the hope of eternal life. Manununod sumala sa paglaom sa kinabuhing dayon. Aside kita nga dunay duha ka destinasyon ang tao, mosugot og sa dili ang tao, duha ka destinasyon ang sangkuan. Og ining duha ka destinasyon walay modangat didto nga
taghap lang. Kundili, kung gusto ka asa aning duha ka destinasyon, sayron imong daan sa imong pagkinabuhi. Kung unsa atong pagkinabuhi aning kalibutan nagtug-an ni nga daan sa atong eternal destination. Kung wala tay Diyos nga nagkinabuhi aning kalibutan wala kay Diyos sa imong eternidad. O ang makasusubo nga butang kay ang eternidad sa walay Diyos didto na sa silot nga walay pagkatapos. Nga mao ang linaw nga kalayo nga giandam sa Diyos sa tanan nga dili mga Diyos nun o makasasala. Pandunay eternal home nga din magpuyo ta sa kinabuhi nga malipayon. Walay kasakit, walay kamatayon, o gi-offer ni sa Diyos sa mga buhi. Wala na'y chance ang mga patay, kay dili na sila makahimo sa pagpili. Pero ikaw nga buhi pa aning adlaw, wala gitanaw ang imong kadautan. Gitanaw sa Diyos ang imong higayon. Nga kung makadungog ta sa iyang mga pulong, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Hallelujah. Thank you, Lord. Heirs according to the hope of eternal life. Ang pulong nga heirs manununod. O walay labot tong dili mga anak. Kung maghisgot tag manununod sa kabtangan, kadtong mga tinuod nga mga anak, maoy titulado nga makapanunod sa kabtangan sa ginikanan. Ang gisaad nga eternal life alang sa mga anak sa Diyos. O nagkinabuhi kita sa paglaom nini nga sa adlaw unya sa iyang pag-anhi dawaton taingon nga iyang mga kaanakan. Nagkinabuhi kita karon sa paglaom. Og nasayod tag din magsukad ang atong paglaom. Wala ni magagikan sa atong mga maayong binuhatan. Kundili tungod sa iyang grasya giluwas kita gikan sa atong kinabuhi nga makasad-anon. O gihugasan kita ngadto sa usa ka bag-ong pagkatao. O sa pagbag-o pinaagi sa Espiritu Santo. Ngayang gibubu ngan hikanato pinaagi kang Ginoong Hesukristo sa madagayaon gayod sa ato pa walay limit nga pagtagamtam sa presensya sa Dios bisag adlaw-adlaw o sa tanang oras pwede ta makabatyag sa gahom sa Ginoo. Kay kini nga gahom nga gipalihok sa Dios nagtrabaho ni siya sa pagmatarong kanato ug sa pagbalaan kanato aron nga maandam ta sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Kasaligan kining maong mga butang o gusto ko matud pa ni Paul nga imo ning panghimatud-an sa kanunay aron nga ang tagsa-tagsa nga mituo sa Dios magmaampingon, magmapadayunon sa mga buhat nga maayo o kining butanga maayo og kapuslanan sa mga tao. Praise God. Sa nakasugod kita sa pagtawag sa Dios, diha gitan-aw ang atong mga maayong buhat. Ingon nga ebidensya o dayag nga butang nga kita naluwas na. O dili ingon nga nagsalig ta kay dunatay maayong mga buhat kanhi. Kay ang pasikaranan sa kaluwasan nga atong naangkon, pinasikad sa grasya sa Diyos. Kinahanglang matunong ang kinabuhi sa tao sa pag-ila sa iyang manluluwas. Kinahanglang masubay nato ang dalan nga yang gustong atong subayon aron makadangat ta sa paglaom sa kinabuhing dayon. Salamat sa kamatayon, salamat sa paglubong,
O salamat sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nahimo ning agianan aron nga ang gilauman nga kinabuhi atong mapanunod. Amen. Walay undang ang atong pagpangalagad. Gibutang nato sa unang kabililhon nga makasimbat ta sa Dios. Giuna nato, gibutang nato sa unang kabililhon sa di pa ta mo trabaho adlaw-adlaw nga may pag-ampo ta o may pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga yang gipaabot. Kaysa wala pa ta mangayo sa bisan unsang butang, ang Dios nagtagana na sa panginahanglan sa kinabuhi. Dili ta masayop sa pagpasalamat nga daan sa mga panalangin. Kaysa wala pa buhata ang tao gikan sa abog, giandam na sa Dios ang mga panalangin. Madaig nato ang Dios sayang mga kaayo, mga igsoon ani nga adlaw. Heirs according to the hope of eternal life. Si Paul sa Hebrews nag-ingon nga pangusgan nato pagkupot ang paglaom sa atong tinuuhan kay kasaligan siya nga misaad. Kay pinaagi ani nga pagtuo nakaambit ta diha kang Kristo Jesus sa kinabuhing dayon nga gisaad. Busa masaligon kita nga kini nga paglaom dili maghatod nato sa kaulawan. Kay ang patinga sa kalipay gibutang sa Dios sa atong kasing-kasing. Mutuo man silang sa dili o isalikway man ang baruganan sa imong pagtuo. Pero ang paglipay sa Dios gibutang na niya daan sa atong kasing-kasing. Aron nga pasaligan ta nga niini nga paglaom dili ta maulawan mga igsoon. Hallelujah. Magdawat ta sa langit nung pasidungog. Sa pag-ingon sa Dios panundan ninyo ang gingharian nga giandam kaniyo sukad pa sa wala pamabuhat ang kabuhatan. Mga dinaig sa kong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gikaandam na sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. Dili pinaagi sa atong mga maayong binuhatan nga kita nakabaton ani nga paglaom, kundili ang maayong mga pagbuhat ebidensya lang nga ato nang nadawat ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Aron sa pagpaila nga kining atong pagkamatarong nagsukad sa pagtuo sa Dios. Nga ang Dios matarong balaan o kita usab magkinabuhi sa ingon. Katong mga buhat sa paningkamot aron atong ipaila atong kaugalingon nga kita matarong nahimo tong trapo lang atubangan sa Dios. Kay ang pagluwas sa atong kalag nangita sa iyang manluluwas. Walay usa kanato nga makapanghambog ta tubangan sa Dios. Nga makadangat ta sa kinabuhi tungod sa atong mga buhat sa pagkamatarong. Kung dili makadangat ta sa kinabuhi tungod kay mituo ta sa atong manluluwas ug nagbuhat tag katarong tungod sa atong pagtuo sa Dios. Ang kaluwasan usa lang kanahimong resulta kung giunsa sa Dios pagtubos ang kalibutan sa sala. Ug ang iyang pagtubos dili lang sa pipila ka mga tao nga pilion tong mga nagkinabuhing katarong. Kung dili gi-offer kini nga kahigayunan sa tanang tao. Whosoever will, ang kaluwasan gitanyag sa Dios. Gikinahanglan bisag nagkinabuhi ka sa katarong nga musugod ka sa pagtuo. Bisan nagkinabuhi ka sa kadautan o pagkamakasasala, kinahanglan musugod ka sa pagtuo. Sa dihang makadungog ka sa pagwali sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Nasayod kitang tanan
sa pagtug-an sa kasulatan nga pinaagi sa paglapas sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan. Sa usa lang kahinungdan sa paglapas sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan. Ug pinaagi sa sala ang kamatayon miabot. Ug tungod niana ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan. Tungod kay ang tanan nakasala. Ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug ang bayad sa sala kamatayon. Duha ka kamatayon ang nasinati tungod sa sala. Ang una kamatayon sa lawas nga kini mobalik sa abog sa dihang mubiya na ang gininhawa sa kinabuhi. Ug ang atong kalag nga nakaambit sa walay pagkatapos nga kinabuhi. Ang iyang kamatayon mao ang pagkalayo sa Dios ug ang pag-antos sa linaw nga nagdilaab sa kalayo. Niini nga butang dili unta magpabiling inosente ang tao. O kita nga gikatug-anan maningkamot ta sa pagkinabuhi nga dili ta malayo sa pagtawag sa Dios. Ang tanan nga nahimong tumuluo giagda sa pinadayag sa iyang mga pulong. Magbalaan mo kay ako balaan man. Magmatarong mo kay matarong ang inyong amahan nga naa sa langit. Magmahingpit mo kay hingpit ang inyong amahan nga naa sa langit. Ug niini nga diman ang Dios nagapamuhat sa sulod nato kay dili ni mahimo sa tao hunong kahimuan kung walay Dios nga magatabang. Mao na nga sa atong panagtigom nakapokus sa Ginoo ang tanang pagpasalamat, ang tanang pagdaig tungod kay nasabtan nato nga ang Dios wa magpasagad sa iyang pagtabang nato sa tanang pagkinabuhi, sa tanang pagpanginahanglan o sa tanang pakigbisog. Salamat kay kitang tanan na abot sa iyang grasya sa pagluwas. By His mercy, He saved us. Nagpasabot nga gikaluy-an ta sa Dios nining maong pagluwas. O kanus-a magsugod kining maong kaluoy sa dihang ang Dios nagpakatao. Kini nga mensahe nasugdan ni halos 2,000 anyos na nga mga pagwali. Og mismo ang Ginoo mo'y unang nakighinabi sa mga katawhan sa pagpaila sa iyang kaugalingon. Iyang mga tinunan gipadaygan sa tinago sa iyang pagkamao. Ug kay daw sinalipdan man ang pagsabot sa mga pulong sa Dios. Sila nagapangutana sa kalisod sa pagsabot. Sa kaadlaw, si Felipe nangutana, Ginoo, ipakita namo ang amahan. Kay tama na ni nga makatagbaw kanamo. Matod pa sa Ginoo nga to kang Felipe, kadugay ko nang uban-uban kaninyo, Felipe. Wala ka pa di ay makaila kanako. Ang nakakita nako, Felipe, nakakita sa amahan. Busa, sukad karon, nakakita ka na o nakaila na kaniya. Usa ka sinugdanan sa pagbulahan sa tao. Way sapayan kung unsay baruganan sa iyang pagtuo. Way sapayan kung unsay prinsipyo nga iyang gibatunan. Way sapayan kung dautan siya nga pagkatao. Ang usa ka pagbulahan sa tao kung magsugod siya sa pag-ila sa matuod nga Dios. O dili gusto ang Dios nga alimungaw lang ang atong pag-alagad. Walay klarong pagsimba, walay klarong pag-alagad kung wa ta makaila sa tinuod nga Dios. Nagsugod ning atong katarong kay ang pagkahadlok sa tinuod nga Dios nahimugso sa atong pagtuog pag-ila kaniya. Hallelujah! Wala sa tao ang atong pagkahadlok. Kay kitang tanan hurot makasasala ato bangan sa Dios. Kitang tanan nakaambit lang sa madagayaong grasya sa Ginoo.
aron mahugpong kita nining maong paglaom sa kinabuhi. Sa dihang nagpakatao ang Diyos usa kapag paubos sa iyang kaugalingon, aron matunol niya ang grasya sa pagluwas. Gisultin ni John introduction sa iyang sulat, sa sinugdan mauna ang pulong, ug uban sa pulong ang Diyos ang pulong. Kini siya uban sa sinugdan, ug pinaagi kaniya nahimo ang tanang mga butang, ni adtong nangahimo na walay nahimo nga dili pinaagi kaniya. Ug ang pulong nahimong tao, ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran. Ug usani kadako kaayo nga talan-awon nga ang Diyos nagpaubos ug nakighalubilo sa tao. Kay may tuyo siya sa iyang pag-anhi, nga kadtong mga taong dunay kaguol ug dugmok nga mga kasing-kasing, iyang paligunon pagbalik ang ilang kasing-kasing human sila makaila sa Diyos, sa dihang makabaton na kitag pagsalig sa Ginoo. Kadtong mga tao nga tinamay ug sinalikway, giandaman sa Diyos ug higayon nga sila pagadawaton, ingon nga mga anak, ug nga iyang imantala ang kagawasan sa tanan nga nahimong mga binihag. Kadtong mga tao nga gisakit sa lain-laing mga kaluyahon ug daot nga mga espiritu, iyang gimantala ang kagawasan sa diha nga dinhi siya sa yuta. O giablihan niya ang mga bilangguan niadtong mga nahimong binilanggo. Kadtong mga tao nga naulipon sa mga pagtulunan gikan sa mga tao. Kadtong naulipon sa mga pagtudlo sa mga gikabilin-bilin ug wala magsukad sa mga pulong sa Dios. Ang pag-anhi sa Ginoo nagtanyag og kagawasan. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Salamat nga ang mga taong gipahinungdan sa Dios mao kita. Kaniadto na ulipon ta sa daghang pagtulunan na wa magsukad sa kasulatan. Ang uban kanato na ulipon tagtingog sa mga tao nga atong gipanag-ila nga mga Diyos nun. Pansalamat pag-abot sa kamatuoran, nagtanyag sa kagawasan. Ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Nakabaton tagkaisog og kalig-on sa pakigbisog nga dili ta maulipon pag-usab, o gitagahan po taggahom sa Dios aron makabatok ta sa gahom sa nagulipon kanato sa dihang wala pakitay mga alamag o kasayuran. Gitrabaho ni sa Dios nga mga laraw sa mapait og malisod nga dapit sa mga pagantos. Ang dapit sa Kalbaryo maoy butanganan sa mga bukog ngadtong mga taong makasasala. Kadtong gipanagbitay tungod sa ilang salaod ug salin na lang sa mga uwak ug mga buitre ang ilang mga bukog nga didto na nagtapok. Daw mga tinunglo nga mga tao nga tuwa dito, pero dito gihimo sa Dios ang laraw aron tagaan tag kagawasan. Ug ang iyang mga pag-antos nga nagdupa sa krus, ug ang iyang kamatayon, ug ang paghugos sa lawas aron ipahimutang sa lubnganan, mao to'y paghulma sa kaluwasan aron ang bisan kinsang mahisubay ani nga mensahe makabaton og kalauman sa gisaad nga kinabuhing dayon. Wala na'y pinaka-importanting butang aning kinabuhia. Pwede nga ang tao maghimulos tungod sa iyang katakos ug tungod sa iyang abilidad nga ma-enjoy niya ang tanang abot sa iyang paningkamot. Pero matod pa sa Ginoo, bisan pag maangkon mo ang tibuok kalibutan, kung mawala ang imong kalag, walay ikailis, walay ikabayad sa imong kalag. Bisang tigumon ang tibuok bulawan ug bahandi ani nga kalibutan, dili
nimo kabayaran ang Dios aron maluwas ang imong kalag. Nagkinahanglan tag pagtuman sa tanyag sa Dios aron maluwas ang atong kalag. Ang iyang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw, gisugo ni nga mensahe sa iyang mga tinun-an sa dayon niyang kayab. Giablihan usa ang ilang panghuna-huna aron di sila masayop sa ilang pagwali. Ug sa tin-aw ilang masabtan kunon sa ang mensahe nga ihatod sa kinatumyan sa kabuhatan. Ug human maablihi ilang huna-huna ayaw sa muglakaw. Kay nagsaad siya gahom nga mag-uban kanila aron nga sa ilang pagmantala sa kaluwasan may mga ilhanan nga magsunod niadtong mga nanagpanuo. Hallelujah. Ang iyang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw nahimong hulagway ug naghatag kanatog dalan sa langit nung dapit alang sa kinabuhing walay pagkatapos. Si Paul nga nakabig sa ulahi aron ipadala kanato nga mga hintil sa nasabtan og nailhan niyang ginuhuman niya gikahibalag sa dalan ug himuon ko ikaw suludlan alang sa mga hintil. Pinaagi kanimo ang mga hintil makakita sa kahayag sa Dios. Nagpasabot nga pinaagi kanimo imantala ang mayong balita nga maghayag sa mga hintil. Ug sila makaila sa Dios kay daan ang gisulti sa daang tugon. Ang Israel namulong nga ang imong ngalan padakuon saylo sa utlanan sa Israel. Usa na ni daan kapag padayag nga ang mga hintil grasyahan sa Dios pinaagi sa maayong balita. Busa panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. Ang maong pagpagawas usa ka hulagway nga gihimo sa Dios sa Israel sa dihang giulipon sila sa taas nga panahon didto sa Ehipto. Ug ang Dios naghimog mga buhat aron nga pahuyangon ang gahom sa nagulipon kanila sa maong dapit. Praise God. Gikuptan sila gahom nga dili sila makagawas. Pero gihimo sa Dios ang usa ka pagdaog pinaagi sa paghampak kanila sa napulo ka mga kastigo. Ug ang maong pagkastigo nakapagunob sa kalig-on sa siyudad o sa nasod sa Ehipto. Nga tungod niana ang mga Israelihon nakahimo sa paggawas gikan sa ilang pagkaulipon. 40 ka tuig sila nga naglakaw sa kamingawan. Kadtong nga mga panahon na himong proseso sa Dios aron maandam ang kinabuhi sa mga Israelinhon sa pagsulod sa Promised Land. Kay nagsaad siyang pahulay og kadagaya sa maong dapit. Uban kanila si Moises nga naguna kanila sa ilang journey. Gihatag sa Dios ang kasuguan aron nga magiyahan ang kinabuhi aron sila makakaton sa pagkahadlok sa Dios ug magbantay sa iyang mga kabalauran. Aron pangitaon nila sa pagsugot ang kabubuton sa Dios. Ug ang Dios usab nag-uban kanila sa maong panaw sa pagpakita pinagig panganod sa adlaw ug sa gabi sa haliging kalayo nga naghayag sa tanang mga kampo kanila. Adlaw-adlaw gipahinumduman sila nga may Dios nga naguna sa ilang dalan. Kini nga pagpanaw gigiyahan sa Dios aron makaabot sila sa Promised Land. Giunsa pagluwas sa Dios ang makasasala gikan sa ilang mga sala. Ang iyang pag-anhi unang-una
aron makadawat tag langit nung tabang makailatag kinsa nang naa sa langit nga namunuan sa tibuok kabuhatan. Walay tabang nga langit nun kung dili ta makaila sa Dios nga naa sa trono sa kahitasan. Kung mangayo tagtabang sa dili matuod nga Dios, Dios sa kangit-ngit, Dios sa kalibutan, amo na aron sa pagtabang, dili sa pag-ayo, kundi sa paghimo nga labi pa ka malisod nga sitwasyon diha sa imong kahimtang. Salamat kay ang pagpakatao sa Dios naghatag natong kahibalo aron makailata kaniya. 1 John 5:20, and we know that the Son of God is come and hath given us an understanding that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son, Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Si Jesus Christ mao ang matuod nga Dios o kinabuhi nga dayon. Maingon nga gihampak sa Dios ang Ehipto sa mga kastigo aron nga i-destroy ang kalig-on ug ang ilang gahom, aron nga si Pero makaila sa Dios sa mga Israelita. Maingon usab niya ana ang kamatayon ni Kristo sa cross naghukas og gahom sa sala o gahom sa yawa, gihukasan sa Dios, pinaagi sa iyang kamatayon aron nga makagawas kita gikan sa pagkaulipnan sa sala o sa gahom sa kangit-ngit. Pinaagi sa pagpatalinghog sa maayong balita ni Jesus Christ nga maoy sukaranan sa tinuod nga pagtuo ni atong nangita sa kaluwasan. O kini nga kaluwasan gi-offer sa tanang mga tao nga kinahanglan ang matag usa mamatay ta kauban niya pinaagi sa paghinulsol ug malubong ta kauban niya pinaagi sa bautismo sa iyang ngalan sa kapasayloan sa atong mga sala. Ug kinahanglang mabanhaw ta uban kaniya sa pagdawat sa gisaad nga Espiritu Santo ug magkinabuhi ta sa kabag-o na sa kinabuhi. Nadawat tani nga kaluwasan pinaagi sa pagkabag-o sa pagpakatao pag-usab. Sa paghugas alang sa pagpakatao pag-usab kay daan ang gisulti sa Ginoo. Except a man be born again, he shall in no wise enter into the kingdom of heaven. Matao ta sa tubig ug sa Espiritu, bautismuhan kita sa tubig sa iyang ngalan, ug mabautismuhan usab kita diha sa Espiritu Santo sumala sa gisaad. Ug kini gitrabaho sa pagbag-o sa atong kinabuhian by the renewing of the Holy Ghost. Nga pinaagi niini ginabag-o ta adlaw-adlaw. Ang kabag-uhon nga tawhonon dili makapakita sa tinuod nga pagkabag-o. Apan ang pagkabag-o diha sa Espiritu Santo makita kay magsukad ni sa kinasuluran kung giunsa ta pagtrabaho sa Dios adlaw-adlaw. Balik ta sa mga Israelita. Sa ilang panaw, nagsunod sila kanunay sa visible sign sa presensya sa Dios. Kung asa sila dada, dito sila musubay o musunod. Aron nga makaabot sila sa promised land. Daghay mga dapit nga gipatilaw sila sa Ginoo sa malisod nga mga dapit o kahimtang. Ug samtang nagsunod sila sa Dios, dili malikayan ang ilang mga pagbagulbol o mga pagreklamo. Tungod kay nagkausab-usab ang sitwasyon sa ilang nahimutangan. Ug ang Dios nagsaad, sulod sa 40 ka tuig na experience nila ang dili tiaw nga kalisod. Unsaon ning magsunod-sunod sa kabubuton sa Dios.
Kung sugto nimo ang kabubuton sa Dios, kinahanglang ipadapli nimo ang imong kagustuhan. Isurinder nimo ang imong kagustuhan. Ug imong sundon ang Dios, sugto nimo ang Dios kung gusto ka makaabot sa promised land. Dili to sila makaabot sa promised land kung mitalikod sila sa pagsunod sa Ginoo. Lagmit sa dalan pa lang kunis-kunison sila sa mabangis nga mamananap. Sa dalan pa lang mga matay sila sa kainit sa adlaw. Pero kay misunod sila bisag dunay kakulian sa ilang pagsugot, mga reklamo, mga kalisod, nakaabot sila sa promised land. Hallelujah. Sa wala pa sila makaabot, dunay gisukip nga promesa ang Dios para sa ulahing panahon. Nga matod pa niya, I will dwell in them and walk in them. Usa ka pagtanaw nato sa atong panahon. Kung unsa ang Israel sa ilang panaw, may nindot nga kausaban nga paagi ang Dios aron madalata sa eternal life. Kung ang Israel pinaagi sa ilang pagsunod-sunod sa direksyon sa Diyos, nakaabot sila sa promised land, 40 years nga mga puno sa experience. Dunay promesa ang Ginoo, the hope of eternal life. Nga di naghatag ni gamay nga hulagway kung unsay kasinatian sa Israel sa ilang panahon, human sila gipagawas sa Ehipto paingon sa promised land. Ug ang sulti sa Dios sayang mga saad, I will walk in them. Nagpasabot nga kung sa Israel nagsunod-sunod sila sa Dios, ining ulahing laraw ang Dios na mo'y magsunod-sunod nato. Kung nagbagulbol ang Israel sa mga dalanon nga giagi sila sa Ginoo, aron nga masuta kung unsay mga butang naa sa ilang kasing-kasing. Mao ni ang gisulti ni Moises sa dihang gipahinumduman niya ang Israel. Nga matod pa ni Moises, and thou shalt remember all the way which the Lord thy God lead thee these 40 years in the wilderness, to humble thee. Ang tuyo sa Diyos nga nung giagi sila malisod para paubson sila, kakaton sila, pagpaubos silang kaugalingon. Makadawat sila sa kaugalingon nga kung walay Diyos, walay mahimo. Nga dili sila magginarbuso sa ilang kaugalingon. Ug sutaon nako kung unsay naa sa inyong mga kasing-kasing. Sa panahon sa kahayahay makita ang nindot nga pahiyom, pero dili na sa tanang panahon mabasa ang kinabuhi. Mailhan nimo matugkad ang kinasuluran. Pinaagi sa mga panahon nga malisod. Busa giagi sila sa Ginoo sa malisod nga mga dalan. Nga matod pa, to prove thee, to know what is in thine heart. Nga kung bisan pag naa sa kalisdanan, may pag-ila paghihapon ta sa Dios. May pagpasalamat paghihapon ta sa Dios. Bisan taliwala sa kasubanan o mga suliran, dili ba ta magluib ang atong kasing-kasing, padayon nga nahigugma o nagasaling sa Diyos. Whether thou wilt keep His commandment or no, aron sutaon kung may tinguha magyutang mutuman sa kabubuton sa Diyos o dili. Sayon ra ang pagsugot sa Ginoo sa kahayahay, pero daghay na backslide tungod sa kalisod, kay nahibaw-an ang kasing-kasing at tinod, nga wala mutugkad dito ang katinod sa atong kasinsero sa pagpangalagad sa Diyos. Bisan pa niadto nga kahintang ug hulagway, nahatod gihapon sila sa promised land. Thank you, God. Panalang sa mga linuwas aning kapanahunan, natukma ang gisaad sa Diyos.
ug ang pulong nahimong tao. Ipon ka namo, mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran. Kunang Israel nakasinatig lain-laing dalanon, bisan may mga pagsupil ug pagreklamo, gibali sa Dios ang kahimtang. Siya'y nag-uban sa atong kinabuhi karon. Ug nagsugod siya sa pagpadayag sa iyang tinuod nga gugma, bisan dadon nimo siya sa mga dapit nga dili maayo. Bisan ang kinabuhi masupilon, pero ang Diyos nagpaila sa sulod nato sa iyang hingpit nga pailob. Kung kaya sa Israel ang pag-antos sa ilang mga dalanon, mas kaya sa Diyos antuson ang atong mga kapakyasan. Nining iyang pag-uban, dihay panahon na nagpanibog ta sa pagtuo, pero wala ta biyay sa Diyos. Sa dihang wala ta magmatinomanon, ang Diyos nagpapili nga naguban. Kay gusto niyang ipakita ang hingpit nga pagpailob aron tagiyahan nga makaabuta dili sa promised land, nga makapanunod ta sa paglaom sa kinabuhing dayon. Diyos karon mo'y nakasinati sa atong mga failures. Ang Diyos karon mo'y nakasinati sa atong mga pagsupil. Ug giadtos niya kini aron ta makapanunod sa paglaom sa kinabuhi. Oh, God. Giantos na niya sa mga sayop na ito nga mga pagpili. Giantos na niya sa sayop na ito ang mga desisyon. Giantos na niya sa sayop na ito ang mga dalan. Aron niyang ipapati ang hingpit niyang pailom, ang tiunay niyang paghigugma, ang makanunayo niyang pagpasaylo. Siya karon ang nag-antos sa sulod nato aron manubilahan ang kinabuhi na mahisubay ta sa pagkinabuhi nga tako sa pagdawat sa kinabuhing dayon. Salamat kayang Diyos wala mo surrender. Never give up. Bisag kapilata na tumba, kapilata mo backslide, kapilata nagpagolbol, kapilata nagreklamo, kapilata nga wala magsugot, wala siya mo surrender. Padayon siyang nag-uban bisan sa mga dalan nga dili siya gusto. Padayon siya nag-uban bisan sa batasan nato nga dili siya gusto. Iantusan ta sa Diyos aron makaambita sa gisaan nga kinabuhing dayon. Grieve not the Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Diyos.
nato ang Diyos sa tanan natong kahuyangon. Kauban nato ang Diyos sa tanan natong kapakyasan. Gikomportan niya sa managayawang pagbubo sa Espiritu Santo. Aron maligunan ta, magkomporta. Aron tabangan tang mahigawas sa kangit-ngit sa kalibutan. Wherefore, come out from among them, and be ye separate, saith the Lord. Touch not unclean thing. Kung gani ang presensya sa Diyos sa aning adlaw, nagkaabot ta aning adlaw sa usa ka panagtigom. Maura ang Diyos nga naghatod kanato aning adlaw. Aron pabation ta nga usara ta kalawas diha kaniya. Ang paglipay sa Espiritu Santo sa atong kasing-kasing walay limit. Dunay mapadagayaong pagbuhagay sa iyang presensya aron magpabilin ta sa iyang paghigugma. Magpabilin ta sa paglaom sa iyang pagtawag. Aron ampingan tang magpabilin nga binalaan o gimatarong. Bisan asa ta mulakaw sa atong mga dalan. Ato siyang gilaw, siya nagamando sa atong mga alagianan. Church, the Lord is with us right now. Niya ginuban nato kanang saan siya. I will dwell in them and walk in them. Aron taubanan sa atong panaw. Ingon nga manununod, sumala sa paglaom sa kinabuhing walay pagkatapos. Christ in you, the hope of glory. Christ in you, the hope of glory. Panindugtang tanan. Ayaw mo pag-ingon nga during Sunday lang ang Ginoo nagtanaw sa atong kinabuhi. Ayaw mo paghuna-huna nga during Sunday lang ang Diyos atong mabatyagan. Gituman sa Diyos ang iyang saad. I will walk in them. Kauban nimo siya sa Lunes. Kauban nimo siya sa Martes. Kauban nimo siya sa Miyerkules. Kauban nimo siya sa imong trabaho. Kauban nimo siya sa imong panginabuhi. Kauban nimo siya sa imong mga pagantos. Kauban nimo siya sa mga problema kalisdanan. Aron ipapati kanato ang tinuod nga paghigugma sa Dios ug ang iyang hingpit nga pailob. Christ in you, the hope of glory. Tagaig paglipay ang Holy Ghost aning adlaw sa imong kinabuhi. Pasagdi siya nga maglipay kanimo aning adlaw. Pasagdi siya nga mag-comfort kanimo aning adlaw.
kini nga adlaw. Adlaw sa paglipay sa Diyos. Gimingaw ako sa Espiritu nga akong gipapuyo sa sulod ninyo. Gimingaw ang Diyos sa iyang Espiritu nga gipapuyo sa sulod nato. Make a joyful noise unto the Lord. Kasaba sa pagdaig, kasaba sa pagpasalamat, kasaba sa pagsimba sa Diyos, sa Espiritu ug sa kamatuoran. Magbayaw tag mga kamot sa makadiyot. Ang pagbayaw sa atong kamot, mo'y pagpataas ang ngalan sa Ginoo. Pasalamati ang Diyos sa dakong pabor. Ang Israel nagkalisod sila sa pagsunod sa direksyon sa Diyos. Pero sa atong panahon, ang Diyos naguban ka nato sa bisan din nga direksyon sa atong mga lakaw. Karong tagiyahan. Hallelujah, Jesus. Kitang tanan, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus, receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost right now. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Speak in tongues. Rejoice in the Lord. The Lord is with us. He walks in you. He walks in us.